Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the press. Straight to the point. Or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government of grievances. Ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo po sa alagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Boy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigalaan nga Lunes o gapit sa 14 na buwan mahigala sa Abril tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin First Lady Lisa Aranita Marcos maunay ni konfirmar sa ilang pagduaw sa Sugbo kay niadtong Biyernes mga higala miingon naa kuno sa BBM nya mingon wa pod sa BBM kay dunay rally mahigalang alyansa didto sa Liloan niadtong milabayng Biyernes ang mga kinini ang mga dumadapig sab ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte daling nakatapok kay ilang rallyhan mahigalas BBM. Straight to the point. Apan matod pa wa man kuno sa BBM, ha? Karon lang baguhay may higala gikonfirmar mga higala ni First Lady Lisa Aranita Marcos pinaagay siyang Facebook post, ha? Kay matod pa si First Lady Lisa maoy unang naabot sa Sugbo sa dihang iadto mahigala sa confirm gito Biyernes ano tong Biyernes dire gyud si BBM di ay, no? Kay wa man pasudlat tong mga buot magrally unta mga sukid dig paminaw. So gi-confirm nga dili day may gala si Presidente Bongbong Marcos Jr. niadtong Biyernes pinagi sa social media post ni ining Lisa Aranita Marcos. Pribado ang ilang lakaw dinhi sa Sugbo matod pa apil na ang pagpaniudto. Kauban si Cebu Governor Gwendolyn Garcia og pamilyang Frasco dito sa Liloan. Straight to the point. Pero wa gyud mo pakita si BBM atol sa rally indekin. Dito sa Liloan mahigala rallies alyansa unta mga sukid tig paminaw para niya endorse kining mga kandidato. Wa mo pakita mga kaigalan ngano kaha. Straight to the point. Wani dakong pangutana mga kaigsunan tagan-tanig pagtagad sa pamauban karon sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Makatabang pa ba ang endorsement ni BBM or unsa may sabot nila? Ang mga local officials na lang kami-kami na lang diri ay nalagpakita sa dire. Or basig doon na paghilaing rason sa basig nagdali rapod, no? Kataring pagtagad kay basin og tinuod nga private rapod kaayo tong ilang pagbisita, pakigpaniud to mahigala sa mga Garcia o sa mga Frasco inana, no? Wa man mo gawa social media si First Lady Lisa Aranita Marcos mo ni pagawas ini mga sukid tig paminaw. Wa mo pakita sa BBM ngano kaha? Nabalakang magkansawan or mawawan mahigala mo pakita sa rally or wala gyud mo pakita kay private gitong ilang lakaw na nagdali pud sila mga sukid tig paminaw, no? Posible na. So ato ni pagtagad rumutaga sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dugang mga balita sa kauluhan, mga hulagway nga makita mga higala sila si Vice Presidente Sara Duterte, kanhi Senador Manny Villar og Senatorial candidate Camille Villar nga nag-Duterte
mga higala nga sinyas ni katap na karon sa social media. Straight to the point. Dunay endorsement na karon mga higala, ha? Si Sara Duterte Carpio ngadto kang Camille Villar. Straight to the point. Murag naman na gid may galang alyansa di na gid ba kompleto tong gi-chant mahigala ni Kuan Andrew basta sa to 12 alyansa 12 na gyud di na gyud makompleto ining kalakiha mahigala at aning pagtagad sa karon nga buntaga sa panuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ubay ni mga issues nga tagag pagtagad mga kaigalaan topic kang Kirwin Espinosa mahigalan tiwasunon ra patong issue ha. Plus di apay issue mahigala sa kinini ang mga panghitabo sa Senate inquiry ni Amy Marcos. Ato ning hagpaton ha kay dunay mga puntos dito mga kaigalaan nga tagaag pagtagad sad. Labi na to mga teknikalidad sa balaod, may kay mo dagligot-lighot ning uban mga sukit ning paminaw. No, niya paghuman na kinini ang mga tao pod matagbaw analisar mahigala unsa man ni ang uban malibog taon. No, pero karon ato ning taga-hatagag kahusayan kay lisod man kay na nga kinini ang mga na mauhan sa balaod mga higala gamiton sa paglibog sa mga tao lisod sad na. But with due respect mga kaigalaan, laylain man kay basig theory po na nila. So sige lang. Ato lang sa respetaran kining mga niya sa administrasyon labot sa ilang theory mga higala. Maminaw ka sa theory nindot sa pagkahimo. Ang theory mga higala nga kinini ang nigamit sa Rome Statute mga kaigalaan unya mo dagan ngadto sa RA 9851 o paminaw nimo nindot pagkahimo san. Mora sa gyud tinuod. Straight to the point. Now aritas tunduga mga hisgutanan karong buntaga mga higala. Ang Cebu province mao kini ang vote-rich province mga kaigalaan sa tibok Pilipinas. In fact, kung manghisgot ka mahigalag kadato, ang Cebu province may pinakadato indakin. Sa tibuok Pilipinas. Kung manghisgot ka og kwarta ba, no? Mga propriedad. Nya maghisgot po kag buto, pwede naghanap pod kining sugbo mga kaigalaan. So muna nga mga politiko kung makabantay mo, magbalik-balik yun. Diri sa sugbo mga kaigsunan, kay vote-rich province man ang atong probinsya sa Sugbo. Katong gisulti may galang Governor Gwendolyn Garcia tinuod man to nga ang Subuanon mihatag og over 1.5 million votes alang mahigala kang BBM og mihatag sad og labaw pa sa mas dako mag-score mahigala si Sara Duterte Carpio dinhi Sugbo. In fact, sa tibok Pilipinas si BBM nakakuha og 31 million, si Sara nakakuha og 32 million. Inana mahigala ang nahitabo. So natural lamang nga kining Sugbo daghang magbalik-balik dinhi mga politiko o mudagan kag senador mga kaigalaan imo giyong unahon og hatagang pagtagad kining Sugbo. Although ang uban nga mga probinsya imo sad bahigalang adtuon no. Pero kining Sugbo dili gini pwedeng i-ignore sa mga politiko kay pertin daghanas mga botante dinhi. Unya Central Visayas manggod sad. Inigtingog sa mga Subuanon labi pang media sa Cebu motingog mulanog na sa iya mga silingang mga lugar. Mulanog na sa Central Visayas kuta. Leyte, Bohol, Negros. Niya din may galang sentro. Sumo ka na kung makabantay mo ang influence may gala sa Sugbo. Bisag gisgot ta mahigalag mga kanta bitaw mga Bisaya o mga kantang kwan. Sa Maksurban bitaw si Yoyoy Villame. Dili ba na misikat mahigala sa ilang mga kanta Sugbo. Although kato si Yoyoy taga Bohol man to. Nya si Max mo taga Cebu. Pero kanang ana ba kasikat na ba? Unya wa naman na espilita no. Katos Pilita Corrales kato niya mga kanta. Daghan kay mahigala kining Sugbo grabe ni, pud buyag lang. O baghisgot ka og Visayas ug Mindanao, medyo dako og influence ang Sugbo mga kaigalaan. Straight to the point. Kabantay sad mo ang mga radio stations, mga TV stations, mga regional offices ni aman gyud dinhi sa Central Visayas may gala kining atong lalawigan sa Sugbo mga kaigalaan. Muna nga ang mga politiko bisag unsay imong mga partido mo anhi kagyod sa Sugbo mga kaigalaan. Ma-PDP laban ka man, ma-alyansa ka man, or ma-liberal party ka man. Pero ano man magdag liberal party sa si Kiko o si Bam, no? Manhi yun Sugbo, balik-balik yun. Apan, niyadtong Biyernes, mao kadto ang rally mahigala sa alyansa dinhi sa Sugbo. Ang maong rally
Dito ipahigayon mga kaigalaan sa lungsod sa Liloan. Sa laktod kaning area gyud mahigala nga Bilwick gyud ni Congressman Duke Frasco og Secretary Cristina Garcia Frasco. Dito gyud. Wa mahigala sugbod ni sa Cebu City, wala mahigala sa Mandawi City, wala sa Lapu-Lapu City, dito mahigala sa Liloan. Mo daghan po yung niingon nga ngano man po nga dito man sa gamayng lugar nga niya may mga dagkong syudad sa Subo. Straight to the point. Laboy no, posible mga dunay mga kuan gyud napita. Dunay gyud mga higalay mga ikonsiderar nila. Unya matagrali og nagrally man mahigala ang alyansa sa ubang mga lugar, damor nga morale sila dinhi. Nag-expecta nga si BBM, magdasang kumpletong linya sa alyansa, magrally sila sa Sugbo. Wa may rallying nahitabo gi Sugbo. Ambot tagas pipila ka mga adlaw, but so far may galak ko yung na si Senator Ping Lacson, murag may plano day. Ngano man kaha? Kana mga pangutana na may galaha nga medyo kamo dang naminaw doon na mo itubag sa siguro ana. O kunya niya itong mga higalang Birnes na rally man yun. Doon na mag-isay caravan proclamation rallies sa One Cebu. Diri man gas BBM nga no masampakita dito sa stage mahigala sa Liloan. Nga no man. Straight to the Now, point. atong balikan. Sa ako nang giingon kining Sugbo, wa pa ta masayod ha sa pipila ka mga adlaw. Kay, usa man gini kabuta nga dili nimo ni ma-ignore kining Sugbo. Kay kita may pinakadaghag buto o maghisgot kag probinsya Indekin. Busa ang mga kandidato, mangulitaw gyud sa Sugbo. Sumo ka na nga, unsa man gyud na rally sila si Alyansa dire BBM ka na mo pakita gyud nga i-endorse ay mga kandidato o wa na gyud. Ilan ang giusab ilang strategy nga ay nalagpakita BBM kay medyo madaot mahinuon ning atong kalaki. Kana ha, real talk lang ning ato. Ngano man? Nga, ang Sugbo may galadi gyud nimo na pwedeng i-ignore. Doon na girally din hay mahigala di gyud mahitabo na. Kabantay mo og kanang kwan, ang pinakadakong rally ari butang Sugbo. Kay di adin hay mahigala ang perte ka daghang mga butante mga kaigsunan. Now, ngano man wa may rally? Tungod ba kay naila nila mahigala tan-aw na Sugbo ayay. Grabe man mga tao si Busad kay og unsay gibati mahigala mo express man sa gyud. Kabantay mo mahigala nga mga rally, mga motorkada, mga kaigsunan, grabe kayo. Lahi ba sa ibang probinsya nga conservative sila ba? Ang ubang mga probinsya dili kayo mo pakita nga kana mag-rally kita na, pero naa silang kasing-kasing nga kay bawo na sa unya na may bawas in eleksyon na. Naghaman ng galungot-lungot para magunahon na ba nga punya lang kayo eleksyon. Doon lang ka na ko baglisan ka dito sa kwan. Sa abot na dito sa eskwelahan. Ang uban galungot-lungot pero ang Sugbo magod kay grabe mo express. Kita mo mahigala pagka prisong presidente Rodrigo Duterte pagdakop. Sunod-sunod mahigala ang kanabang mo di kapugong ang mga Sugboanon day. Alsa gyud, no? Now simbako Morales BBM din eh. Nya hakuto ng mga tao na goy mahakot, O ributang tanay mahakot niya, dali man magtigom din 5 katong Birnes. Pag-ingon nga naas BBM, nagtapok na yun ang mga Pro Duterte kayo, tapok ta kay itong lalihan. Nan karon, og ibutang tay announce sila nga okay ang alyansa ha magrally sa SRP. Kada karon dako kay lugar ba? Magrally ang grupong alyansa na as BBM. Ang problema ang dako og inigrally dito ang mga hakuton, mas daghan pa ang mga audience nga dili hakuton nga mog dag placards nga BBM resign or BBM kuan. Dili ka na mo igikabalak-an nila mga kaigsunan. Kana pangutana lang. Dili morale dili mahigalang alyansa nga kanang naagos BBM ngano man. Dili ka nabalakas sila nga mura man og karon panahon na kiss of death naman mahigala ning endorsement ni BBM ron. Straight to the point. Hilom gud atong Birnes hilom gyud kayo ha. Wa gyud magpaibaw bisan ang media sa Cebu wa kay baw nga usually ang Philippine Information Agency ang PIA. Aray gina mahigala mo adto gas PIA agi. Okay. Dayon na i-disseminate ang information within the media nga naa ang presidente. Atong Birnes wa ginasayod nga diri di ay mahigala sa BBM.
Unya mahipod mangitag pamaagi ning uban nga tuwa na kunos kon. Nagrally to unya na. Awa man day false alarm man, wa man day BBM. Pagimanhiman diri gyud ay. Ang nag-confirm na si Lisa Aranita Marcos na pinaagi sang post humana. Ni post na si Lisa nga diri sa Sugbo mga sukin tig paminaw. Ha? Pero ang rally dito sa Liloan na namili na gani og lugar nga gamay. Liloan gisiguro gyud may gala nga kato mga taong Frasco. Mga tao may galang Cristina mo igipa-appeal dito. Pag sulbol gito may gala nga inig panalita ko pakita sa BBM inigo niya BBM di gyud mamingaw ha. Pero why kumpiyansa? Wa gi kumpiyansa. Wa mga higala mo pakita sa BBM. Og didto sa post na niudto sila. Si Governor Gwendolyn Garcia kasama ni pagawas ining maong picture si ko naman Lisa Aranita Marcos naman. Mao na ning picture day naas BBM pwede bang ma-zoom in na to? Aman be. Kani so naas BBM naas si Lisa kani unya naas si Governor Gwendolyn Garcia naas Cristina Garcia Frasco da si Doc Frasco ang ilang mga anak. So naa confirm nga diri mahigalas BBM natong Biyernes. Bida ang mga kuan oy, ang mga katong gusto magrally ni BBM nalipat. Wagi mo daganan mga maisog. Nalipat gyud mong mga maisog. Ang grupos maisog nagtapok paspas kay nakatapok day pag ingon nga naas BBM nanaog sa chopper atong ralihan. Ito daghanang tao dayon, nagmotorkada dayon mahigala. Pero nalipat mo, wa mo kabantay, ha? Pagbuntag mahigala ang chopper sa Philippine Air Force, ang sakay na dito mahigala matod pa si Lisa. Tinuod ba tong kuha na? Si BBM pagbuntag dito pa sa Mindanao. Pagkahapon, hapon-hapon na may arena din mahigala sa Sugbo. Naabot iyang plane sa Mactan mga more or less mga 3 o'clock, inana. Kanya mo tong, ngano na ni Udto mas lanang ko na day? Sayo siguro noy, naunsa naman yung kalakiha. Ha? Yay, nagpa-picture sa mga ilang, naniudto sila sa ilang pamilya. Nati picture day? Late na nga kuan? Late lunch na. Kaya lisod man sa kayo og, nalipat ang mga grupos maisog, nalipat mo oy. Ha? Pero, mo lagi na, mingon tumaisog. Allah, sige sag sunod dito kay bralita ka sa BBM. Unya wa man day ko sa BBM. Nalipat mo. Sus pag ando pa na niudto na. Si BBM mahigala sa si Governor Gwen. Pero speakers bahin, bisag nalipat bang hanak ka makaingon nga paita no kung wanhi kag subuha na gyud naginumwa na gyud kanang hilom na gyud kayo na gyud announce gani mga kaigsunan. Ngano man nahadlok siyang ralihan sa mga tao. Straight to the point. Di man na malikayan nga mga pangutanaha. Ngano naman pakita sa BBM, ngano naman niya endorse mahigala niya mga kandidato. Dili man si Lacson, dili man si Soto, dili man mahigala kisa patong kuyog nila to sa Liloan, ha? Rally man to sa alyansa. Ngano wa naman mahigala mo pakita aron unta nga iyang i-endorse, iyang isa ang mga kamot, ha? Straight to the point. Kaniyo. So ang nag-post ani mahigala si Lisa. Unsa man to post ni Lisa dong, sa may caption sa post si Lisa, ingon si Lisa nga afternoon bite with Governor Gwen and the Frasco family, province of Cebu, Philippines. So mo yung unang ni post ani. Unya wa man ta kay bawo ani ko na. Si Lisa may nag-post. Wa man i-post nila ni Governor Gwen eh. Wa lang hilom lang gyud. Nya ni post man si Lisa da. Nakuha na gyud noon nga dili di ay, no? Si Lisa afternoon bite with Governor Gwen and the Frasco family, province of Cebu, Philippines. Kini ni ang naana gyud so ni arrest sila pero mo lang ko giyon ang kadto mga maisog dinalipat mo tagbaw mo motor-motor og nagamotor kada kay ilang rallian sa BBM wa man sa BBM ang media gud wa gud kay bawo ang Philippine Information Agency wa kay bawo naman tay mga official katong ilang lakaw day ngano man ipahibaw so kana na ang bisag ibutang ta nalipat mong taga maisog pero sa pikas bahin unsa na may nahitabo ni BBM nga nainani naman di man po to matabok matawag nga kinini ang kuan kay so mo ni mahigalay mga panghitabo karon og unya kinini ang
Mao lagi sayang man gud kayo nga naa iyang presence unya wala mga higala kini ni ang makapakita sa dito kay ug ibutang ta og kinanaang powerful pa niyang endorsement. Sayang na naman ka sa sugbog yun. I-endorse na lang ng mga kandidato kay labon di sa liluan. Ha? Nya mga tao man gud may higala kasabot man di. Mo na kong ingon kinit sa programa ba di man kita ako di ko gusto ni ang mga real talk lang kita. Di ta magatik-atik bitaw okay? Ha? Nganong di man magrally sa Cebu City nga dako man? Nganong di man sa Mandawi? Nganong di man sa Lapu-Lapu nga dako man? Nganong ngadto man sa liluan nga di man gani city? Oh. Ang mga tao free ang ilang hunahuna nga. Adto lang yun palili kayo kuan, medyo dako-dakong kuan dito. Liluan nya sunod dito sa sunod nga mga lugar. Inana, padung dito sa kuan. Unahan. So kini mahigala mo na ilang pag paniud to mahigala ni kuan. Oh. Medyo nya karon mahigala ang nahitabo. Ang alyansa nga grupo unas ay may man mahigala mo iwa na mo sunod. Karon agoy ni anaman si kini ni ang Camille Villar nagkuan naman, murag endorse naman Sara mahigala. Ni kuan naman si Camille, ni paklaro naman gyud. Karong panahon na gyud magklaruhay naman gyud eh. Unsay color, bisag ni Cheese Escudero gani medyo naklaro-klaro naman gani gyud. Di man ni mahimo kay magkapiit-piit na. Niya naman nagpa-picture naman sila kay nagkinumo naman gani mga higala ni kuan. Kini picture mga higala ni Sara Duterte na si Camille endorsement naman ni day. Nagpa-picture si Camille, si Manny Villar og si Sara. Nya Duterte sign mahigala kinumo. Sa may buti pasabot ana ron nga alyansa man is Camille. Suwa na. Hinay-hinay na og abandon ship na taan ning alyansa. Hunahon to mura magkalunuro na ning atong alyansa, abandon ship na taan eh. Kana mga kuan la na. Kini mga sako nagingon mga astute politicians ni. Kanang mga nagsaba-saba sa Facebook, sige lang, ila po na mahigala, respetaran po na to. Pero kadto mga politicians nga, kada bang mga tangan ba? Mga matan nga mga politicians, kasabot sa unsa nitabo sa ground? Kasabot sila mahigala nga medyo alanganin yun, no? Karon, og mobiya mahigala, ang ilang strategy karon nga, dili na lang pagkuyugon sa BBM, total, nagsugod naman po ang campaign period sa local nga mga candidates. Ang machinery mahigala, di aman sa local, mangampanya ang lokal mo uban na lang mga senador. Dili na lang pagkuyugon sa BBM mo kapilday kay og pagkuyugon sa BBM medyo unsa man umukuyog sa BBM makatabang ba or dili? Mo ni akong question. Kay mingon gini makatabang pakuyuga. Apan kumingon nga murag madaot mahinuntag na aka BBM ay lag kuyog. Ya, to lang giagi katawa-katawa mga sukit ti paminaw ha. Akin yo Camille Villar. Wala na, so maiba na ang alyansa sad. Ining kalakiharon. Unya, karong eleksyon na god mga higala, midterm election but very crucial. Muna nga, ang pilion gyud sa mga tao, tanong yung mga tao, kinsa ito pilion na ni? Nga angayan din ha. Number 1. Number 2, ang mga tao higala mo pili, kato mga anti-Duterte, pro-Duterte, isgot lang tagtaro, kuan ba? Klaro-klaro ba? Kato mga pro-Duterte, to protect Sara, mangita sila mahigala og, duha man ni kabantayan na ron, human sa eleksyon, impeachment man. Pero magkakuha si Sara og siyam ka mga mudaog nga mga senador, siyam nga mga sitting senators nga maoy mag-judge niya, og dunay siyam lang absulto na Sara. Straight to the point. So atong iphon karon pila ka buk ning iyang mga senador, way labot pa gining 12 nga naa mga higala nagalingkod. Kay to naman si Ruben Padilla. So ihap kag siyam kay siyam man lang 2/3 votes man mga higala ang pag-convict. So, kung makakuha og siyam kabuto si Sara sa Senate, dili sa makonbikto mga higala ining ipahigayon nga impeachment. Human sa election impeachment man. So manang very crucial, that's number 1. Very crucial ang pagpili o katong ni protect ni Sara mga higala, ngita sa diha nga matag senador ilang agpaton kini yo. Kanas bunggong anong number 1 naman aron? Kanas bato nag number 2 naman aron. Statistically tay ni Tulfo. Ilan ang kanong tanawon? Kay ni suod na ba karon ang sa
PDP laban ang nisod sa top 12. Daan na, nag-una na si Bato Stulfo. Nisod na si Marcolita o si Kwan. Philip Salvador. Upat na. Ngita pa saglain pa na nga maabot kitag siyam kay og makasiyam sila kabuok. Di absilto Sara, safety Sara. Kay Kwan naman kini ni ang nagbrasuhay naman Musugot kag sa dili mo wanaunsa naman itong Senate karon mura napaswili. Ang pagpili sa mga tao may na unsa naman ang kalakihan. Duhay bantayanan sa kato mga Pro Duterte ang impeachment ni Sara ikaduha delikado og dunay mahitabo may gala nga pagmando mga kagalanon niya nga charter change so unsaon tani kay aron nga dili makanaog mahigala sa BBM. Straight to the point. So kung ang Senate under the bunal sa Malacanang lisod kayo. Pero kung makastand ang Senate, that's another story. Very crucial kining eleksyon na karon mga higala tan-aw na to no ang mga kandidato atoro tagsa-tagsaon paghagpat mahigala. Kay tanawon man nisod na mahigala sa top 12. Si Bam Aquino nisod sa top 12 sad. In fairness si Bam. Pero nag-ilog na sila, daghan ang nag-ilog, kisa may nag-ilog sa top 12. Si Philip Salvador nisod na. Si Marcolita nisod. Si Bam nisod. Pero magkuanay pa silikhanay pa kay si Amy Marcos mahigala. Di aman sa ikatrisi o si Kiko ikatrisi. Naay mga sipyat ani naay Mosaka. O niya pa sa si Bundok Jimmy nag-anam na magtaas. Okay, so ato ning analisan og maayo ha. Aning sa survey mga sukid di paminaw. 13 to 16 na sila si Kuan, no? 13 to 16 si Marcos. Unsa man ang diriya sa Kuan, ang ranking diriya mga kagilaan 11 to 17 man ang 11 to 17 diri sa latest nga survey. Unsa man 11 to 17 Philip Salvador, Villar Camil, Aquino ba, Marcolita Rodante. Tanawon tani mahigala kay kini ni ang crucial man otherwise musipyat sila ning kalakiha panalitan og dili kakuha og 9 votes ang DDS og kadto mga Pro Duterte tagak ki Sara ni. Bisa pag mo resign Sara tiwason man gining impeachment para di kadagan sa 2028. So ato ni tagag pagtagad ha. Kini ni ang maong hisgutanan may gila to dugangan sa pag-analisa sa man kay sinya sa Manila. Okay, sige, gamay lang kayo ato sang ipanangat ang RMN 558 Manila. Unya atong balikan Kay ang mga tao gud uban may gala, doon na mo koy mga kini gud gabi ang kini mo itabo karon may gala grabe ang mga kon ba og sa teleserye pa grabe ang shift sa story mga kaigalaan. Kadto mo to pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte kay pagdakop ni Presidente Duterte nya gidamang higilas dahig. Ang kadto mga tao nga dili ba neutral kasabot nga foul gyud ang gihimo nila. Foul man. So mo na nga makaapiktar mahigala sa kamada sa politika. Kay mo ni kung gingon og atong isgutan ang Rome Statute mahigala ug maipit sa Rome Statute budagan sa RA 9851 atong gukuron dito sa 9851 ang atong discussion para maklaro tani mahigala pero believe sa ko sa kinini ang mga abogado sa administrasyon maisan mo da og kuansad maisan mo da mahigala og tahi-tahi ba sa istorya nga nindot sa paminaw. With due respect nila kay siyempre mantigom sa mohimog theory. Og ngari mahigalas pagpagawa sa warrant of arrest applicable ang Rome Statute. Pag abot na mahigalas sa Article 59 medyo markansi man mingon na nga dili applicable. Straight to the point. Now atong pagtagad mga higala kay atong tiwason ning atong mga discussions karon ubay-ubay ni mga higala no kini atong mga pag-analisar sa mga issues usab labi na sa natad sa politika mga suking tigpaminaw. So niadtong Biyernes balikan nato dire mga higalas BBM kini mga tao no lahi pud ni sila kay ni angko naman mahigala si Lisa nga dire sa BBM. Unya si Cristina pod, Secretary Cristina Flasco ni angkon sad og nagpasalamat nga diri sa BBM. So klaro na walang ipahibaw kaayo. Walang mga higala makuan nga hilom lang, no? Pero mga tao pod miingon pod di man lagi video, gusto mig video unta nga naas Lisa. Anong picture naman lagi na,
lahi po na yung mga tao gyud, no, lahi po ilang kaugalingong pag-analisar. Sige na lamang ato lang sad mahigalang respetaran, no? O unsa. Pero importante nga dili gyud sa BBM. Ito pag Biyernes. Anya ang mga maisog wa mahigala makakita og naunsa ba gyud tog nalipat sila. Pero mao lagi na sa pikas bahin og nalipat ibutang ta lang. Medyo lain pong paminawon po sa part ni BBM nga ninganhi taon nga wala na gyud taon magpahibaw. Mura mang nagtago-tago na lang hinuon kay. Medyo nabalakag mag-rally ni mga tao, munang hinihinok na nag-arriba, no? Presidente kas nasod niya mo hinok na lang kami medyo lain po jurgong tan-aw, no? Unya human dito sa liluan wa man po mo pagawa siya dito nga mo endorse unta sa mga kandidato. Ang paghisgot ko nato sa Rome Statute medyo technical man eh. Atong pwede itong hisgutan niya, hisgot sa tagka ng dili kay technical ano ba? Ato lang i-variety mga higala. Hinay lang good. Niya atong hisgutan ng mga politiko sa uban mga kagalaan nga kung panahon sting election. Makita mga higalang magpinubre, doon na iban mo kaon-kaon o pinubre. Kana gamiton yun ang tanang techniques, ha? Kaon kag pinubre, sagol ka do sa mga masa kasama mga kay, ha? Para pag siguro na mga kagalaan nga, tamang masa sad makakita kini, maayo ni kay makasabot ni pinubre ato ning kauban, ha? Pero maayo pod mahigala og kanana ang og sa imong natural mo po imong ipagawas lang sa gyud kay usay magkantsawan masakaan ang kalakiha og unsa. No kaog pinobre okay ra po na, no? Depende pod mahigala sa imong krusada, imong advokasya pero bana ala sa ninyo nga okay igo ra gyud. Maistoryahan man gyud ni mga politiko mahigala mo kaon-kaon og mga pinobre magkinamot inana, no? Pero kita boyke sige tag kinaon des mga kalendarya pungko-pungko boyke wa di kita maisoryahan boyke. Maingon nga nganong hikaon man ang politiko dito sa Daplin. Ano ni kaon man nagpinobre nagkinamot man. Istoryahan sila pero kita gani boyke mo magkinamot wa gyud ingon ang tao nga daan man gyud sa magkinamot. Usa sa mga techniques na napitan no kung unsa imong natural mao lang gyud siguro imong pagawas dayken. Kaon bitatas kalendarya, kaon tag pungko-pungko. Tinamot ang mahigala, kaon tag kuan. Wa may mo istorya na to boyke nga kuan mingon nya simplihan no. Simplihan no ngam kaon nga na kunahuna pong mga tao kay o ikaw may pangutan-on niya, kaon malaga pinubre ana, mingaw niya, wagi kwarta tinuray me. Kaon man pungko-pungko boyke. Sa Tony Rufil kaon mas pungko-pungko, dili kita maistoryahan kay ang tinuray lang niya, kaon pungko-pungko, wagi kapalit og ganang dinato. Pero kanto mga dato na ginaan, kanya mo kaon may galag mga ibutang tag pungko-pungko, murag maistoryahan do sila nga. Lain-lain nag-reaction, may uban ka na, may sakto. Ang uban sabi nga, ka-plastic. Kini si Engineer Edward Pilapil. Good morning, Engineer. Lahi po na imong komentaryo, Engineer. Saan yun? Lahi po na mubahog og suka? Ano sa ba? Diya po usam ingon po, ang dahon sa dahon sa litos. Makaon ang dahon sa litos. Naing kaon og laing dahon na. Inyo po na. Lagi na kining tao ko na lain gyud lagi reaction na lain og mga comments ba. Mukaon kag pinubre, nay mo comments mga higala, mga comments nga mga positive na po negative, di malikayan nimo. Amay kana may sakto ni kig-ipon sa mga kabos. Ang uban sa lahi sa lagwan ay manang bida, kining tao mahigala. Attorney Jan Cagulada, good morning nimo diha. Og Attorney Rani Montesclaros, good morning. Bida bitaw kaligri ning politika karon. Atong dugayangan og analyze sa kay dire gyud SBBM ni adtong milabay mga higala nga Biyernes oy.
Mura ni hinok lang gigari may gala. Wa gyud mahibaw ito. Doon na iba nakabantay ba? Sus. Isgutan ta ni ron mahigala unya si Camille Villar to na. Unsa may implication ani ron? Kining kang Camille mahigala gi-endorse na sa Sara Duterte mga sukitig paminaw. Balikon ko ang election karon, midterm election is very crucial kay nigbalik mahigala kahuman sa election, impeachment ko na mahitabo. So iniphanay ni mahigalag mga senador. Unya ikaduha mahigala wa ta kibaw og unyag mo ingon magchat-chat aning kalakiha. Amo ni nga kinahanglan nga dunay mga senador gyud din haron nga dili mga higala sunod-sunod lang og unsay diktas Malacañang. Kaya ibaw na gutama kay ang lower house daan naman gini mga higala nga sunod-sunod. At least na Senate nya makabarog ba o say sakto mo'y barogan. Hala og kanang inyong taon sa mga political affiliations. Basta importante nga mo barog sila unsay para sa mga tao. Si Pambari 4 di ay tuod ni-confirm na nga atong ma-interview ugma. So karon adlang Lunes mga higala kay ato mang tuyo nga kung maka-interview ta napod tay panahon nga maka-interview po tang Governor Gwen. Tagaan po to sa higayon. Panalitan karon og ma-interview na to sa karon ugma atong tagag chance pod nga makatubag si Gobernador Gwendolyn Garcia. Unya kay dunay mga kakulian sa schedule karon kinini ang tungod pod jay adlong Lunes busy kay tamang higala datay daghang mga gikuan sad so muna ugma na lang. Unya kung panalitan tagan tog higayon si Gobernador Gwendolyn Garcia makatubag ini Miyerkules, okay pod. Mas mayo makatubag sa dayon sa Miyerkules day kay sa Huwebes na mag-Birnes wa na ba may broadcast. Kaya sa Semana Santa naman taki. Og ingnon ta mga higalag Birnes Santo na pero mga batbat naman lang na. Og mga drama di ay sa mga lintin dramas, no? Okay, ato lang agi kataw-katawa mga kagalaan ha. Kana po dipindi po og motubag si Governor Gwen. Og maingon sa nga di na lang sad siya motubag, di okay ato pong respetaran. Pero motubag atong taga-aghigayon, total dool naman ang Kapitolyo diri sa Sibianan. Makabisita sa diri ato sa siyang pangutan-on kuha ag reaksyon, no? Ining mga punto mga higala, ha? Okay, basta i-confirm na magatos pam day. Okay, iyang staff man i-confirm. Okay. Sige, so ugmang adlaw na lang ha atong interviewon sad kay mo. Hisgot sa ta sa local nga politika mga higala para kuan. So mag-interview ta ugma alas 8 nga between 8 o'clock to 10 o'clock. Nadiha nato nga makuan. Ma-accommodate mahigala na atong interview, no? Okay, unya arita sa atong mga hisgutanan mga kagalaan kay unahon ta sa ning pag-aring BBM o kining kang kuan Camille Villar unsa naman ning kalakiha. Sa di pa sad ta mo adto mahigala balikan nato ang Rome Statute o kinini ang RA 9851. Kay believe kay ko sa mga abogados, gobyerno, mga higala way labot ang suljen. Kay ang suljen maingon man gyud nga DMD ginaw di mada, ha? Pero ang kadto maayo mo dag palusot baya gyud og katarungan, medyo og paminaw nimo kay ko sa kag maayo sa pagkahimog theory da. Si DOJ Secretary Crispin Remulla mantigo sad mahimog theory gyud, no? O nya katarungan mahigala bida. Og maminaw ka makagilaan mo sa kag ingon nya bitaw sad, no? Muna nga atong hatagag husay ni mga sukid tigpaminaw. But with due respect, unsa mga higalay final na yung decision Supreme Court, ato mahigalang respetaran. Ang ato na ganihang iampo mga higala nga unsay kamatuoran mao gi ipagawas. Unsay saktong pag-interpret sa balaod, no? Inana lang gyud. Ora gyud na, no? So atong balikan mahigala tong mga isgutanan karon. Arita mahigala sa post ni Lisa. Unsa man ning post ni Lisa? Dagham sa gyud moingon yan, ha? Dili man video, picture man. Kay doon naman ko sila ilapong hunahuna nga si Lisa kuno wa kuno diri ako wala kay kumusakay anang isyu ha kay wa man gud koy akong confirmation sa kong kaugalingon nya kami diri sa Bianan DYHP sureball gining ato mga huhungihong lang ganit di mo sakay diri kay media magitang kuan diri no kinini ang naanad magita mahigala nga doon na gitay klarong confirmation but karon gi-confirm man ni mahigalang doon ay mga pictures nga diri sa BBM ganitong Biyernes unya si Cristina Frasco mahigala Garcia Frasco ni confirm man sad sa iyang post so medyo makaingon ta nga tinuod gyud ning hitabua mga kaigalan ato ning tagag pagtagad mga sukin tigpaminaw
Kini nga portion na kanato may gala sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pagsuplemento sa Life Extension Vitamin D3 makapalig-on sa immune system gumikan ani mosunod nga mga rason. Ang vitamin D3 makatabang kini sa immune system nga makaresponde sa mga mosunod nga mga pathogens sa atong kalawasan sama sa mga bakterya ug mga viruses. Kini ron dili makaingon sa pagkaguba ug pagkadaot sa atong respiratory system hilabi na sa atong baga. Alang sa gusto mapagkonsulta dunay libreng consultation sa Life Extension Clinic sa Cebu City nga himutang sa Osmeña Boulevard duol sa Cebu Doctors Building. Ingon man sa Life Extension Clinic sa Consolacion Branch ADM Building, Barangay Kansaga Consolacion, fronting Jollibee. Straight to the point. Unya sa pikas bahin sa Megala kini nga portion ato sa kanato Megala sa Super Fiber. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber makatabang paglimpyo sa atong tinai o kolon. Kini aron malikayan nga magpundo ang mga hugaw nga may makaingon ani mga colon polyps o dai motubo sod sa atong tinai o ulceration. Ang pagkasamad sa intestinal lining o kaha ang labing seryoso masakit kag colon cancer. Ang Super Fiber mo flush out sa natigom nga hugaw sa atong kolon. Labing maayo nga imnon kini sa buntag or bakaha sa gabi. Sa walo nga to sa kung sa upat nga to sa 8 ka oras lang gikan sa pag-inom sa Super Fiber imo na matagamtaman ang kaayuhan mga kaigsunan. Makahatag din kini og kahupay sa kolon, tiyan ug sa lawas. Ang Super Fiber maong number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kini sa mga doktor. Ang paagis pag-inom magkuha lang kay usa ka sachet sa Super Fiber imo kana mahigalang isagol sa usa ka basong tubig, kutawon og mayo i-shake og unya imnon. Mas epektibo pa gyud mga kaigalaan kung imo kanang tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Straight to the point. Now, balik ta mahigala ning atong mga isgutanan. Ubay-ubay patag isgutanan ha, di pa Rome Statute, medyo technical. Sige lang, ato ning tagag pagtagad mahigala. Aligre man sa kuning Rome Statute mga higala kay mayo po da og argumentation pod believe ko no sa mga abogado mahigala nga mayo mo himog theorisan sila ani. Pero man akong giingon nga ang Rome Statute gibasa ko man na, ha? Article 1 to Article 128 kana, ha? Unya kini ang dunay mga articles nga okay sila, diyan na po yung articles nga dili sila okay. Sama ining Crispin Remulla mahigala sa DOJ. Medyo mantigo baya pod. May mo argue pod si Crispin og katuto ang mga abogado mahigala nga ni laban mahigala sa administrasyon ni BBM. In fairness nila maayong pagka-argue mga kagalaan. Pero sa pikas bahin pod lagi mo nagiingon nga ang Rome Statute kanang pag-issue og warrant na sa Article 58 okay sila ana. Pag abot na sa Article 59 di na kuno okay. Pas kang aligrihan ng hitabo mga higala oy. Unya kini mga tao no bisag dili abogado makasabot ko sila nga bida. Unsa ninyong kalaki? Pag issue mahigala warrant mga kagalaan sa ICC, ang gibasihan ang Rome Statute nana sa Article 58 na diha mahigala ang about sa warrant. Pag abot sa Article 59 kay miingon man nga kinahanglan ang tao nga gidakop dadon sa custodial state nga korte, mingon sa dili na tao kay ana. Kay ni withdraw naman gukunuta sa Rome Statute, ha? Ni withdraw naman guta sa Rome Statute. Oh, kini ni ang aligre no? Kana na ang sa ato pa ni withdraw naman ta og ni withdraw na ta sa Rome Statute, wa na tay labot na diha. Okay di ay ang Article 58. Unya ang Article 59 mo di na okay. Wa gabay. Pagkaligre mga sukit tig paminaw. Pero sa dili pa ares sa balikan sa nato kay dire ligis BBM gyud atong Biyernes. Ang post mahigala ni Lisa Marcos kining uban sad lain-lain lagi. Ang post ni Lisa Marcos nagpasabot na nga gi-confirm nga dire gyud sila. Unya gidugangan sa post mahigala ni Cristina Garcia Frasco, Secretary of Tourism, nga nagpasalamat. Asa man to be primerong post ni Lisa Marcos o sa giingon ani dong balikan na sa to gamay ha. Gamay lang be. Ingon si First Lady Lisa Marcos nga afternoon bite with Governor Gwen and the Frasco family, Province of Cebu, Philippines. 11 April 2025. Mo ni ang post ni Lisa. Unya ang uban po may kala mo ingon man nga nung picture man na video unta. Sige lang basta ni confirm na si Lisa ana. Unya si Christina mi confirm sa to padili kuno gyud sa BBM og ni nang ngaon nga sila na ni udto sila mahigala unsa may giingon ni Tourism Secretary Cristina Frasco
Daghang kaayong salamat. Asa man to iyang mo na ang kang Christina dong? Asa man po si Christina mo ni? Be ato kunong tan-awon be unsa gyud pagsulti kuno kani ka Christina na ni? Asa man tong kang Christina? Kadto mo oy atong tan-awon katutuang pag-confirm na mga higala. Okay, so dire si BBM sato pa kung dire gyud nalipat mga higala ang grupo sa Maisog kay pag adto nila paspas man kay naka-organize. Pag-ingon pa naas BBM, naasa Mactan, magrally ta, paspasa naka-organize. Pero ang mga sakyanan dito, mahigala pa dong siyang rila day, wapasudla. Yan ingon niya, false alarm man day, man day Boris BBM. Pag-himan-himan, ni-post na si Lisa paghaman nga, dinhi di ay. Onya, ni-post po si Secretary Cristina Garcia Fresco nga dire gyud nagpasalamat pud siya mahigala no. Asa man to naaba tong post ni Cristina? Sige. Ato ko nung ikuan ang pagsulti gyud mga sukit tig paminaw. Okay, salaktod nga pagka-istorya dire gyud sa BBM atong pagbirnes. Nalipat ang grupo sa Maisog. Wa man sa karali, wa sa karali dito sa Mactan, wa po sa karali dito sa Liloan. Mo ni ang kang kuana. Sige. Atong tagaag pagtagad mahigala ha. Pero ang uban, nagkatag-katag na ko nung Maisog, may nag-chat na ko, nagkatag-katag, may atro ni. Huwag may malipat, oy. Doon, lahi po ko nung to dito sa Mactan. Lahi po ko nung dito sa Liluan. Lahi po ko nung dito sa may dapit sa may Maria Luisa, day. Ha? Sige, mo ni ang, kinani ang post ni Tourism Secretary Cristina Garcia Fresco. Daghang kaayong salamat to our First Lady, at Lisa Marcos for your visit to our beloved hometown of Liloan. We are proud to showcase hashtag live, love, and Liloan. Mo man day? Okay. So sa Binisaya pa, daghang salamat ngadto sa atong First Lady Lisa Marcos sa imong pagbisita sa among pinalangga nga lungsod sa Liloan o garbo kami nga nagpakita no may showcase ini maong lungsod no mo ni ang post ni Cristina Fresco mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Okay, so dire gyud mga kagalaan ha. Pero mo lagi na nga wa man mo pakita sa rally sa alyansa. Ha? Nga akong pangutan ng Lacson adtong milabayng Biyernes man ta nag-interview Lacson. Nga unsa man naabay rally ang alyansa di sa Sugbo kay musugot kag sa dili. Kining Sugbo tinuod mo na nga ang Sugbo mahigala kita maoy pinaka vote rich province. Straight to the point. Mo na mga politiko magbalik-balik yung Sugbo. So mas usa ka dako mahigalang question nga nganong di man magrally ang alyansa dinhi nga naagos BBM nga kanang iyang i-endorse ang mga kandidato. Manlagmit nga nagangita sa naglaing strategy. Kay kini mga higalang mga politiko, mga tang-an man eh. Kanang naa sa Facebook, magsaba-saba sa Facebook, respetaran po na to sila, pero di mago sa mga kandidato, God. Labi na to mga dumadapig ng skin sa ba. Dili to mga kandidato. Pero kato mga kandidato, kasabot sila, inig-issue lang statement. Di kisa patakag issue statement niya maragma against sa mga Duterte. Kabati ba mo, nakabantay ba mo, o doon ay midagag senador karon? Nidagag senador, nga katubang naa sa top 12 o niya sa bisag top 15 lang. Karan doon na chance mo daog, basag din lang gitunga na po chance mo daog. Pero katong doon na chance ka mo daog, nakabati ba mong mo issue statement mahigala nga against ni Presidente Rodrigo Duterte? Medyo ilag yung gitanaw to mga mataan paspinya, kasabot sila unsay tinuod na hitabo sa ground. Mo na nga careful sila sa pag-issue statement. Di na lang gikumungan o mga senador ha. Tigos sila. Kanang lihay gyud sila sa issue. Otherwise, mga kagalaan, or kumo touch sila sa issue, medyo murag mo dapig-dapig gamay. Ngadto mahigalang Duterte. Wa gyud may hidoon ba nga atato na gyud may rese, to na gyud sa ICC, nabakabati mo na. Wa. Ang ilang uban murag alanganin tong uban mahigalang muhatag statement, dili muhatag uban muhatag manggaling pero medyo dapig, pwede ka kasabot kay murag mo dapig, murag mo kon po sipikas manimbang-timbang ba sa laktod nga pagka-istorya. Wala gaong giingon lagi niyo mismo si Kiko Pangilinan, inutok lang niyang gihimo. Ingon si Kiko,
hindi natin pabagsakin ang administrasyon. Hindi din natin pabagsakin ang oposisyon. Ang dapat pabagsakin ang presyo ng bigas. Kana nga statement safety man gina, ha? Straight to the Okay, point. balikan na to hisgot ni mahigalang kulukubildo ta ining survey result. O kining si Camille Villar karon mahigalang nga di ana. Nag-endorse na mahigalang Sara Duterte Carpio. Ha? Unsa man ikalas na gining Villar mga sukitig paminaw. Ato ning tagagpagtagad kay crucial man guning eleksyon na ron. Nganong crucial kayo mahigala kining midterm election? Because kinahanglan mahigala ang PDP laban og siyam ka mga senador aron mga kagalaan nga maabsilto si Sara Duterte Carpio. Mo nang ko makabantay mo no sa naman ning kalakiha nga kinsa man ang angayan nga ibutang sa Senado or dili. Tan-aw ni maayo. Ang uban mahigalang dumadapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mingon sa protect Sara. And the only way to protect Sara, kinalan doon natay siyam diha ka mga senador nga ato gyud. Otherwise, makonbikto Sara di na kadagan sa 2028 kay gawas sa conviction tanggal mahigala pagka vice presidente. Ang mahitabo ana mga kagalaan perpetual disqualification to hold public office. So mo na target. O panalitan di na kadagan Sara, awa na, dili na. Wa na hisgutanan sa 2028 mahigala. Ang sunod nga pangandaman sa mga pro Duterte kung kinsa nilang Baste og ni Paulo, mao na lang na. Pero medyo murag mapiktaran ang kakusgon. Lahi ang kakusog mahigalag si Baste na lay mudagan or si Paulo o kung si Sara, no? Kay naman ko'y quality Sara, considering abogada siya, kinandakong factor man, nga kamaog yung padagan o kon ba? Kay doon naman, kasabot maging mga higala sa balaod as compared ni Baste o ni Paulo. So, mo ni ang mahitabo mga sukintig paminaw, no? Kung sa may kalaki na ron, mangita sila nga makakuha gyud siyam kama kandidato ang PDP, kay makakuha og siyam gani ang PDP laban, medyo ang impeachment mahigala nagbalik, medyo safety na si Sara Duterte Carpio. Straight to the point. Kay kung dili makaabot og siyam, delikado sa conviction sa ipahigayon nga impeachment. Straight to the point. Maman ni taboron nga mura ang kampanya mahigala dili individual nga naiyahay na lang gud og paningkamot, pero ang mga tao mingon Team Marcos ta or Team Duterte. Kadtong gusto nga makonbikto gyud Sara, mas mayo nga butaran ninyo gyud ang kang Marcos nga mga kandidato. Para konbikto gyud Sara or kinsa pa ilain diha nga mga senador kay di naman ni makumpletong alyansa nga 12. Kaysa isuod ninyo dinha nga kini konbikto gyud Sara ni. Kadto may butari. Para sa mga Marcos ba, og itong gusto nga makonbikto Sara, naon ko pagsulti. Ang gusto nga makonbikto si Sara sa impeachment, butarin ninyo ang gi-endorse sa administration, butarin ninyo ang dili na makumpleto, ikumpleto ninyo kay mismo si Governor Gwendolyn Garcia miingon man nga 8 to 9 lang ang iyang i-endorse. So kinsa man ning uban nga iyang kuhaon nga mga senatoriables nga ibutang didto aron nga madusi. Kana ato nang atangan sad mga higala kung 8 to 9 lang ang endorse ni Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. So, balikon ko, una pag, karon unang eleksyon nun mga higala nga murag Team Duterte, Team Marcos. Wala na magtanaw ba mga tao ba nga, kini angayan ni, dili ni angayan. Although sa ako nang ingon mas mayo nga tanawon yun na to na. Pero di man nimo malikayan ang mga tao nga, lahi po ng ilang opinion. So, kadtong gusto makonbikto Sara, butarin ninyo kanang alyansa, nga konbiktohon yun si Sara. Ayaw tong way klaro pod. Katong alyansa nga konbiktohon yun niya. Katong uban nga dili mahigala mo katong klarong konbiksyon sa dili alyansa basta klarong konbiksyon, alam mo ibutang. Kinsa may lay nanagan si Franz Castro ni dagan man. O ibutang. Sigurado gina di na mahadlok si Franz Castro mahigala ibutang diha kapil. Aron nga makonbikto gyud Sara. Straight to the point. Isa pa lay ni dagan si Brosas. O kana mo ni mga kandidato nga sigurado gyud nga naigibaruganan ba nga konbikto gyud ang uban na ni mo ramang gud mga higala ga kuan ga atras abanti ba mo di magpaklaro bisig di magpaklaro kay ang mga tao di paklaro nga klaro naman. Kadto pod mga higalang mga tao nga dili gusto makonbikto si Sara atol sa impeachment, nabutari po ninyo ning mga kandidato sa PDP laban og
di man kompleto ni PDP laban o kinsa niyang butang nga more or less makakuan mo nga dili ni matawag nga kun ba ang alay ba. Oh. Kini ni ang niya Bongo. Aji butarin niyo sa Bongo. Og di mo gusto makonbikto Sara, number 1 naman sa Bongo ron. Si De La Rosa, number 2. Sa survey mahigala, statistically tied with Erwin Tulfo. Karon atong tagsaon ha. Ikatulo mahigala si kini statistically tied man si Tulfo og si De La Rosa. Sunod si Tito Soto. Unsa may tan-aw niyo Tito Soto? Mo konbikto ni Sara ni o dili? Alyansa man posibleng konbiktohon Sara ni. So, laylain man gyud, kamantay mo mahigalan, naman gyud gusto nga lagot yung Duterte. Butarin ninyo si Tito Soto kay konbiktohon si Sara ani. Kinis kay Tano Pia, unsa man konbiktohon ni Sara? Anaon ta ni pag kuan, klaro-klaro ba ba? Kay mingon ta na unsa naman tong Senado karon mura magkuan. Tungod na sa sitwasyon nga doon na impeachment mahitabo after ining election. Ang uban, lagot kayo mahigalan sa Duterte. Ako mayon ko, sige, butarin ninyo, kinsay angayan din ha. Unya ka nang makasiguro mo nga konbiktohon si Sara. Marawa na Sara Duterte nga makadagan in 2028. Kadto po mahigalang mo protect ni Sara, ala pangita mo kandidato nga makaprotect ni Sara diha. Kay kinahanglan magsiyam. Kinahanglan magsiyam aron nga maabsulto. Oh, ang sunod pangutana kini si Kwan, kini top Kwan ha. Si Soto konbiktohon Sara ani o dili? Og mingon nga konbiktohon Sara ani. Akala butaran ta ni. Para konbikto Sara, dili na. Katong gusto nga di na makadagan Sara. Kato pong di gusto makonbikto Sara kay gusto sa nga si Sara makadagan pa in 2028. Ayaw niyo butar eh. Simple naman na. Sunod, kay Tano Pia. Question, kinis kay Tano Pia unsa man ni? Konbiktohon Sara ni o dili? Dakong question na kay si Peter mo naman og Duterte man ang iyang igsuon. Medyo ipaklaro lang yung handapita o kung saan yung kalakiha. No? Kaya iniphanay man ni mahigala ron. Ang sa PDP laban, mukuha lang sa nagsiyam ka makadaog nga senador nga dili mingon sa no for conviction. Wa na. Tuloy-tuloy yung Sara diha. Kaya kini mga higala mo naman yung mahitabo. Mingon na, sadaan man, tinuray lang kini mga higalang impeachment, political, exercise ni mga sukitig paminaw. Ay, may kag intelligence fund, mas dako mga intelligence funds, BBM, nga nung may impeachment niya. Straight to the point. Asa makamangita ng 125 million ang kang Sara, impeachment. Ang kang BBM, 4.5 billion, why impeachment? So, parang kang pagka-istorya, kanawang real talk ba lang ta ba? Real talk ba? Kani mga higalang impeachment, numbers game ni. So, kadto mga tao, nga moingon sila mga higalag kuan, di man ibutanta ka na PDP laban. Pila man kabo kandidatos PDP laban, ha? Di mo kauyon anang ubang kandidato, ilisin ninyo o kanang kandidato nga tan-awon sa ninyo nga kini. Bitahan ni alay na to ni. Mama ni may tabo gyud. Tarawa, sunod si Cayetano Pia, kadudahan ni mo konbikto ba ni or dili? Sunod Bong Revilla, akin Bong Revilla dai mura og sa ni konbikto si Sara ni. Di pa ta makasiguro sad pero considering nga kini Ramon Revilla, BBM man yan, sama na sila. Pero nakagawas ba yung pilangguan day no? Si Duterte ba nagpagkuan na ni? Asa na sa kuan? Jinggoy ka na sa Indrili, pero di takibaw kasi Indrili bitaw, ito na yung balitok na magiging puto. No? Sunod kini si Lacson. Unsa may kang Lacson? Si Lacson ba, actually, lihay-lihay sila ining issue ha? Ning kamot sa bagala nga dili kay mo touch aning issue, pero magklaruhay lang kita ba? Ha? Unsa may tan-aw niyang Lacson? Konbiktohon ani si Sara or dili? O konbiktohon si Sara, kadtong gusto nga makonbikto Sara, buta rin yung Lacson. Straight to the point. Para sure. O kadtong pong tan-aw ninyo nga, di mi gusto makonbikto Sara niya sa Lacson murag way klaro ni. Di ayaw niyo buta rin. Straight to the point. Ana lagi na ki. Sunod, Willie Revillame. Akin ni Willie, yung sa may inyong tan-awan eh. Nasuod na ba sulbe? Saan taman na nasuod na sulbe? Okay, nga bigyan ng jacket yan. Ang mga away-away ko doon sa Senado, ha? Naidag away-away, ha? Bigyan ng jacket yan. Ang sa may tanaw niya ng Willie, mo konbikto ni Sara o dili?
Oh, angayan ni mahimong senador or dili? Konbiktuhon Sara ani or dili? Oh, mo na dakong question. Sunod, kisa pa. Tulfo Ben. Bitag. O sa man eh. Tulfo man eh, konbiktuhon ani si Sara or dili? Oh, mo na tanawon sa mga tao. Ha? Okay. Sunod, kini si Binay. O sa man eh, konbiktuhon or dili? Diya ka na, mag-iniphanay manig tao ron. Lito Lapid, unsa man eh? Mo konbikto ni Sara ni? O masiguro ninyo konbiktohon Sara niya, ganahan mo nga konbikto Sara, buta rin ninyo. Pero tanaw ninyo nga, di, man sa di may gusto magkonbikto Sara, o niya, kontra man eh, ayaw buta rin. Si Manny Pacquiao, unsa may tanaw niyo Manny Pacquiao? Konbiktohon si Sara ani or dili? Posible nga konbiktohon, kay alyansa man siya, pero posible siyang dili. Considering taga Mindanao siya. Pero ang uban mahigala, sa man, sa ito'y comment, dili mabasa si Manny Pacquiao, mo ba? Mo ba? Straight to the point. Naka mo na lay hukom, ang mga tao na mo hukom. Na? Diya pa'y dugang, si, nasod na sa, kuan ha, sa survey mahigala, kining top 12 mga sukid di paminaw, o kanang musod na sa 12 gyud, Philip Salvador, Camille Villar, nasa na napita, Bam Aquino, o si Rodante Marcolita. Nasa na napita din na. O, katong mga PDP na nakaman ni mga PDP hinoon na ni kalakiha. Kay kinalandaan kang bato o kang bunggo nga nag number 1, number 2. Dako nga tilimad o na, oy. Dako nga tilimad o na. Nya kining kang Camille Villar ron nga, niya na, nagpa-endorse ng Sara Duterte, unsa may mahitabo. So, ang senatoriable, katong mga senators nga naglingkod na daan, ang sigurado dito mahigala nga di mo konbikto, Ruben Padilla. Kaya ka na si Risa Ontiveros, sigurado man, konbikto gisara na day. Ha? Okay, Chis Escudero, sa tanaw niyo, konbikto. Wala na siya magkuhan ron. So, sa mga, sa mga Chis, naklaro ba ang kulor ng Chis? Uwa pa. Ha? Straight to the point. Pero ari po ka may gala ni Mark Villar, posible man nga di mo konbikto. So, kung doon ay duha ka Villar diha, nga for, kuhan, for Sara, duha ka Villar, ibutanta, duha ka Cayetano, upat, ibutanta lang, pila na lagi kinahanglan. So, manay, makita ni, after election na ni, kita na, o unsa ba? Straight to the point. Atong balikan atong discussion, mga sukin tigpaminaw, nganong very crucial karong eleksyon na kining midterm. Crucial ni tungod sa impeachment ni Sara. Ikaduha, wata kasabot mahigala kay after sa midterm election, ang presidente mahimo ng lame duck president or mahimo guwa na siya kay power ba? Kay wa naman, padong naman human yang termino, or pwede sad niya musamot sa ka-powerful, depende na kung unsaon niya na mahigalag iyang ipausap ang kunsti. Moingon, sige, mag-chat-chat na ta. Niya, under the dictate, mahigala ang lower house. Ang question ana, ang Senate kung kaya ba mo barog ang Senate or under the bunal po sa Malacanang. Muna dakong question ron. Straight to the So, point. duha ka butang na ang angay tagad-pagtagad. So, dili lang Sara mahigala ang i-consider, kung dili unsay himuon ni BBM after ining midterm election. So kinahanglan nga doon na tay institution sa gobyerno nga mo barog. Not necessarily nga mo kontra gid ni BBM, not necessarily nga kuan gyud. No, importante nga makastan siya. Pinaagi sa prinsipyo ug unsay kamatuoran. Di pud makasabot mahigala nga kontra gyud. Kana mo barog lang gyud mga higala unsay tarong para sa mga tao. Straight to the point. Kay delikado man ni ug moingon ni nga sige atong usbon ang konstitusyon. Kay di na ganahan manaog mahigala ang presidente. Kana mga posibilidad man mga sukid tigpaminaw mo na nga karon ang midterm election is very crucial. Now atong balikan ni mga higalas dili pa mga pisa tagamay. Para di ta ma-stress ning atong discussion o mga reports karong buntaga. Ang lamiang coffee mga higala kay Miss Boyke og Idol Mikey pinaagi may gala sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Kini ang perfect coffee for you. Usa sa mga active nga sagol niini kining rose hip nga dunay pain relieving properties og anti-aging properties. Motabang sab anon ang reviewhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga napakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip, doon na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangosteen, malunggay, kanila og bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Vegan o gluten-free maong recommended kana sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika sa inyong mga lugar. Straight to the point. Now, mayon, unang higayon ng eleksyon, prangka-prangkang pagkaistorya.
Kabantay ka dekin, unang higayon nga murag ang eleksyon may Team Duterte, Team BBM. Dili sa pareha sa unang eleksyon nga kato mga veteranong mga senador, kato mga kuan may pick-upon, may butara na. Karon ang campaign kabantay mo ni Grally mahigala ang isinggit BBM, BBM or Duterte, Duterte. Di kinang naada silang linya maoy makabenepisyo. Straight to the point. Dipindi na mahigala sa kuan. Nga naman, tanawa ko ni mga kandidatos PDP laban, ikumparar niyo mo mahigala sa kandidatos sa alyansa, mas ligon og mga apelido kining diya sa alyansa. Pero karon mahigala, lahi man nga tilima doon nga nag-number 1 na si Bongo, nag-number 2 na si Bato. Unya, kini mga higala nga si Philip Salvador, nasuod na nga to. Kinis Marcolita, manood na sila dito. Unya, padong sakap po si Jimmy Bundok. Kinis Busita, unsa man ni Busita day kang Duterte ba ni? Padong Sagsaka, kinis la si Vic Rodriguez, si JB Hinlo, Raul Lambino. Unya, so magkinamasay ni. Si Bam Aquino, wamapsay magpalkansi o si Kiko. Ha? Maningkamot pa sa kamas-kamas. Dunay mo kamas, dunay matagak, dunay mo kamas. Straight to the point. So mo ni Roy mahitabo mga sukid tigpaminaw niining eleksyon na karon. Lahi kini nga eleksyon karon ikumparar mahigala sa milabay nga mga elections. Nga naman mingon ng mga tao unsa man ning kalakiha nga namay gipamutang diha nga kuan man. Wa na ni magkadimao. Ang katong mga masa magod, dili man nato ma-underestimate ang ila pod nga mga understanding. Mao man ay problema da mo nang ako mo real talk gyud ko diri sa kahanginan. Kay ang atong mga listeners kanang masa dunay kaugalingong judgment na. Ha? Kamausa na sa mo analyze og ila. Moingon mo po ning masa. Kay bawo bitaw mo nga si Sara maoy pinakataas og approval rating og trust rating sa tanan karon nga mga officials gobyerno indekin. Pero despite ana nga say pinakataas og rating, approval og trust rating inyo mang ipatangtang, di binuang sa ning inyo. Ha? O sa tungod ana, the only way nga ma-protect na mo na kay kanang di na maganit tinarong ng kalakiha. Naabitay og moingon ka mahigalag intelligence funds. Mas dako ko nang kang BBM ngano di man yung impeach. Nganong impeach man ninyo ning kay Sara. The only way nga among maprotektaran si Sara, mubutar mi sa Team Duterte. Straight to the point. Murag mao ning hitabo aron. Bantay mo ang mga nang saka mga kagalaan mapugos man gyud og kuan katutuang mo protect ni Sara. Namora na kong giingon, ang kadtong gusto nga makonbikto si Sara, ayaw ninyo butari si Bongo, ayaw ninyo butari si Bato. Ayaw ninyo butari kini sa Philip Salvador kay Duterte ba ni ilan ni absoluto Sara. Kanis Marcolita ayaw mo pagbutar. Kini si Bundok Jimmy Busita. Kinis Rodriguez Vic, JB Hinlo, Lambino. Ayaw niyo butari kay mudapig man ni Sara. Ya kadto pud mga higalang gusto nga proteksyonan Sara, hala butarin ninyo ni si Bato, si Bongo, si Philip Salvador, sila si Marcolita, Jamie Bundok, Busita, Rodriguez, Hinlo, Lambino. Na mao na ginay klaro-klaro ba nga pagkaistorya mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Kini si Bam Aquino og si Kuan, Kiko Pangilinan, unsa man ni ikonbikto Sara ani or dili? Kana tanang-tanawon po na ninyo. Kay mo naman ning dagana gid karon. Umingon mga higala nga naunsa na lahi gyud ni ron. Mo nay prangkang istorya. Medyo lahi kining eleksyon na makigalaan as compared sa milabay nga mga elections. Straight to the point. Now, og pananglitan makakuhag siyam karong eleksyon na ang PDP, safety Sara. Safety Sara. Kay siyam na may gikinahanglan. Pero kung magtsatsa og unsay buhaton mahigala sa Malacañang, kuwang ng siyam o mag-voting. Kaya di man na simple majority, ang simple majority sa 24 ka mga senators, 13. Ang simple majority. O unsa mga higalay mga panginahanglan unya. So kung tanawon nimo ang mga senators, mga kagalaan nga naa sa pwesto karon nga wa magkinahanglan og eleksyon, kabantay mo? Na may mga wa magkinahanglan og eleksyon. Alan Peter Cayetano, kini si Mark Villar, kini ganing pagbalhin na karon ni Kuan, unsa man ni balhin na gyud di man pwede mamangka og sa ka do ka ilog ni si Camel. Di mahimo asa man tong
picture ni Camille be o ni Sarah asa man tudong naa diha dong. Balhin na gyud si Camille. Kini og muklaro si Camille ani unya mobutar niya ang kuan posible by sunod election by sunod survey ani either mosakas Camille or dili. Kay mo naman ning nitabo gyud kining survey kada kuan gyud niya si Manny Villar nagpa-picture with Duterte sign nga kinumo si Camille og si Sara Duterte. Unya na si Manny Villar, si Camille o si Sara. Sa to pa nibiya na si Camille, wa na siya muuban sa mga rally sa alyansa. Nibiya na siya. So kung na si Camille, nya si Mark Villar to adaan dito, nanay duha daan. Plus Ruben Padilla, usa, tulo. Si Peter Cayetano, unsa man Pro Duterte, so upat. Mabsil to Sara. Crucial ni ron, tanaw ni mga sukit tigpaminaw. Mauna roy, iniphanay ni kay tinuray lang kanang impeachment mga sukit tigpaminaw. Numbers game na, ha? Straight to the point. Tungod man guni ining kuan dakog factor tong pagdakop ni Duterte murag ang mga tao ba. Doon na may mga turn off ko na to kay katong mga tao nga wa kay gidapigan. Kana bang wa kay kuan ba dili ka Marcos, dili po ka Duterte. Wa sa kana suko mahigalan Duterte katong uban ba tong pag milabay ang eleksyon doon naman to yung mga nibutar mahigalan ni Marcos, doon na po ikang Lini, doon na po ikang Isko. O katong mga nabutar ni Isko, asa man sila ron. O katong nibutar mahigalan kuan, no? So mo ni mga panghitabo mga sukit di paminaw. So kining kang Camille mibalhin na siya diri mahigala sa PDP laban, mura og na turn off gyud sila to mga kagalaan tong pagkasikop ni Duterte. Kay medyo foul man gyud. Prangka-prangka pagka-istorya, may lagi tatuguan nila giniadto ta. Kay ngilad man paminaw na ang atong sovereignty ba. Imagine ka nang naay mga Pilipino nga tos gawas na so bisa pag nakasa ng Pilipino atong ganing kuhaon. Atong paningkamutan nga makuha mabalik kis Pilipinas. Makig kuan gyud ta bayad po tag blood money aron lang nga mabalik dire kay ato man ang kadugo. Ang kini nahitabo ni ilang mahinong hatag dito. So medyo foul ba. Ubo na kung ingon pag natay time ron ako discussing Rome Statute o kining RA 9851 alegre man kay kanang pag-issue warrant na sa Article 58 sa Rome Statute okay sila. Pag abot sa Article 59, hindi na sila okay. Ano sa man ang kalakiha? Applicable ang Article 58, ang Article 59, dili na applicable. Maklaro ni walang lipat-lipat man ninyo yung style. Para klaro tani atong gi-discuss ni, pero sundon niya po na to itong RA 9851. So kini karong pagbalhin ni Camille unsa may mahitabo ini by next survey. O si Sara may mo post gyud sa to pa sige suportaran tanan sa PDP. Unsa man si Amy Marcos ni dayon nagbalhin? Or ang problema kun Amy Marcos mo balhin sa Amy Marcos. PDP nako endorse man siya ni Ruben Padilla. Kumutuo pod ang mga DDS ani. Kay tungod sa apelidong Marcos. Kining kang kuan noon, kang Camille medyo makakuan pa kay to man si Mark Villar sa kuan. Pagkawagtang ni Duterte, gidakop Duterte, ni pakita man gyud pod mga higala si Manny Villar o si Mark Villar o ni-express sila sa ila pod mga higalang simpatiya ngadto kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So posible nga katuuhan mahigala labi pag i-post po ni Sara ni. Unsa man ni nag-endorse ni Sara ni Dino kay namo naman ni. O mudaog si Camille diharon, musaka na iyang rating. So dunay duha na daan mahigala si Mark o si Camille nga dili mo convict ni Sara. So mo na mahitabo mga sukit paminaw kay mag-ihap man kita ni di man ni malikayan. Iniphanay man ni sa mga senador. So maabot unya mahigala nga impeachment kay by junto mahigala balik naman ang Senate, mausab ng komposisyon sa Senado anang panahon na. Straight to the point. Tanaw na to ron og panalitan, majority mahigala sa alyansa o gato mga dili alyansa pero suko sa mga Duterte, klaro na, padung na konbikto Sara. Ang pangandaman mahigala sa mga Duterte nga ilang andam na lang si Basti or si Paulo nga isunod nga mo kandidato. Pero kung tanaw mga higalang mas daghan ang mulusot sa PDP laban, damo na giingon na diha nang laay.
So nibiya na si Aimee sa alyansa katungwa na siyang mag-apil-apil, wa na siya apila og mensyon ni BBM sa mga rally sa Luzon. Si Robin Padilla personal tong iyang endorsement kang Aimee Marcos, dili sa PDP laban but personal ni Robin Padilla. Mo ning hitabua mga sukit tigpaminaw, no? Okay, so kini ni ang kinsa pa man ning uban. Kini ni ang nanood mahigala sa 12 to 18 spots. Kaya si Aimee mahigala natagak man ni sa ika-13, pero posible pa ni depende ni unya og mosaka. Tan-aw na to sa sunod. Kay ning saka man ning duha ka additional nga duha. So kung saka ni si Philip Salvador og Marcolita, musod pa ni sa Jimmy Bundok og kinasa si Vic Rodriguez, Busita, Hinlo, Lambino og manood sila dito sa taas, safety na Sara. Pero kung mga tagak po ni sila, manood ning uban mga kagilaan da, kanaha, iniguman sa eleksyon, may bawa na to daan og konbikto ba Sara inay, padong konbikto, padong absulto. Ano istorya tagtarong ba, istorya tag real talk ba? After sa eleksyon, may bawa na to, konbikto na yun. Or may bawa na to nga, dili makonbikto. Depende sa manaog ng mga senador because numbers game kini. Prangka-prangka lang pagka-istorya, di na magtanaw kung sa numbers game na, muna klaro-klaro. Straight to the point. Manay giingon lahi kayo karong eleksyon na, midterm election, medyo lahi sa ubang mga nanglabayng elections. Pick up man gyud katong mga senador nga kini akong butaran kini, tabok-tabok ka sa pikas nga partido, tabok sa pikas partido. Karon ang campaign ron Team BBM, Team Duterte. Ya do na poy uban nga naningkamot pag ila mahigala, ngano man nalahi na gyud ron, medyo nalahi gyud. Kay kanalandaan mahigalang si Sara Duterte Carpio pinaka trusted nga officials gobyerno karon sa pinakataas og rating nibalik pa gyud di ba kabantay kaday nga taas ang rating ni unang ubos karon ni bounce back pa gyud balik si BBM mo ni tibugsok pero ang ilang gusto ipatangtang ang si Sara man gusto pa ipatangtang sa mga officials nga wa mga higala ang trust sa mga tao medyo dunay kalainan so may nga wa na magini magkadimao kay wa na gini magkadimao busa ang mga tao muhimo sad sila ilang kaugalingong desisyon. Kana landaan may galaw. Tanawa, kana si Jean Fajardo landaan unsa may iyang accomplishment ni Jean Fajardo. Katong niingon siya nga kanang drugs okay naman na kay pa dugang naman sa oras na. Murag iya ra pod manghigalang gi suportahan si PNP Chief Marbel. Unsa man ang pag-istoryahan, ma-promote na hinuon ka ng istoryahan. Una akong gipangutana si General Ping Lacson, Senator Ping Lacson about ana. At si Claros Ping nga murag dili maayo na istoryahan. Tarong ka nga tao, tinuray la ba? Tarong ka nga tao, di ka gyud kauyon anang istoryang Marbel. Hasta nang kaistoryan Jane Fajardo. Parangka ba lang? Okay day mo anang mingon nga, okay. Okay ra man na kanang mogamit og drugs di man napasabot nga kuan adik nga unsa. Ang kuan lang gud ana gud kay aron nga mapabilin mo awake ba? Aron nga pabilin ka magmata ba kay padugang naman na sa oras. Tinuray lang. Real talk ta. Okay ba mo anang istorya ha? Og tinuod kang tarong nga tao, okay ka nang istorya ha? Sumura ang mga tao ron, tinuray lang. Tung asa sila mo dapig, bahala na. Magpakabuta-bungol na lang sa istorya. Mao naman yung dagana ron. So iyahay ni og protect sa pagkakaroon mga sukit tigpaminaw. May buntag ni mo da, Sir Rene Borromeo, Sir. Kani bitang Rome statute, ako man ni dugang nga kuan jud. Ang ato, technical magkayo, man mangita kog time nga kanang kuan ba. Rome statute, Article 58, gibasa ko ng Rome statute ha, Article 1 to Article 128 na. Maingon mga higala nga, dili na applicable ang Article 59, kaya ni-withdraw naman ta sa Rome statute. Kaya nga nung applicable man ang Article 58. Simple ra na, hindi na kinahanglan mahigalag. Top-notch circus bar exam. Pagkaprangka lang pag-istorya, pero mo respect ko sa ako mga brothers in law profession na mahimog teori ba. Antikos na mahimog teori. Believe ko, mahimog teori. Pero pagkaprangka pag-istorya, moingon mahigalang Rome statute din ata kay wa naman tay labot anak kay ni-withdraw naman ta. Pag-abot sa sa Article 59. Article 58 okay. Applicable ang warrant. Naman na sa Article 58. Applicable ang warrant para madakop sa Duterte, Article 59. Pag-abot sa Article 58, Article 59, pag-abot sa Article 58, pag-abot sa 59, ningon man kinahanglan
turnover nimo sa custodial state nga korte. Dili na kuno applicable. Unsa nang pagkaistorya ha? Sa to pa okay pa nga tong okay pa ta sa 58 pagabot sa 59 di na ta okay. Sa dili pa tang padayon ang lapita mga higala dapay kang Kirwin ay alegre po ni kang Kirwin Espinosa mga higala nga mga panghitabo dito sa Albuera Leyte. Na karon kini ang gipusil man gis Kirwin ang mga anggulo na puy tan-awon ron. Ang uban mahigala maingon ang anggulo ini politika gyud. Ang uban sa mahigala maingon ang anggulo ini kay witness man ni Kirwin sa ICC. Tanaw na to ha, depende na unsa may gisulting Kirwin. Unsa man ni para maklaro ba? O mo na nga mingon sa unsa man tong kang Kirwin nga hitabo. Tinuod tong patay gyud to or drama to, scripted to or dili. Daghay mangutana. Pero ibutang ka lang in fairness si Kirwin kay naigo ra ba taon siya, ha? Oh, kinsa man unsa may anggol ani? Ang uban mahigala may politika gina. Si Kirwin gini mo bati-bati niya politika. Ang uban sa mahigala sukon Duterte wow, kahimuon mo ko ng witness sa ICC. Ay, Duterte makikita po yung pasinginlan ni kang Kirwin. Parihay na sa airport. Ang tanim bala may gala sa airport, mingon sila, si Duterte man to, gituyo man to Duterte kay aron nga iyang sulbaron. Ha? Karon nabalik man ang tanim bala, to na mas Duterte sa ICC. Ay, kung ina Duterte yapon, hala, iduot niya po Duterte. Aligri sa ni mohimog teori ning uban mahigala, naghimog teori at ulo sa bana-banaon og katuuhan ba udi ba nang maong teori. Straight to the point. Okay, unya magtiwas ta og mga adlaw mga kaigalaan sa atong mga issues, unya doon tay mga local side nga mga issues nga atong hatagan og pagtagad mga sukintig paminaw, kaya importante kayo mga higala. Straight to the point. Okay, so wala tayong oras mga higala sangan sige dito kang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon o tanang higayon. Dalaygon ang Dios mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN.